Mas gipahugtan karon ang seguridad sa Cagayan de Oro City human sa laing pagbusikad sa Isulan, Sultan Kudarat. Atong sayron ang detalye nini pinagi sa live report ni Clyde Macascas. Clyde. Sara gidungagan og sobra 300 ka mga pulis ang kasamtangang pwersa sa Kukpo aron magpatrolya sa syudad. Doble alerto karon ang mga otoridad sa Cagayan de Oro City human sa laing pagpamomba na sab nga nahitabo dito sa Sultan Kudarat Domingo sa gabi. Mas gipahugtan ang pagbantay sa mga pampublikong lugar nga ginadagsa sa mga tao diin sagad usa sa mga target sa mga terorista. Gidungagan sab og sobra 300 ka mga pulis ang kasamtangang pwersa sa Cagayan de Oro City Office aron magpatrolya sa syudad. Ang pinaka-focus nato karon is more on sa mga matatao na lugar, no. Una na ang mga merkado, no, tapos simbahan, malls, seaports, and mga bus terminals. Wala hinoy bagong hulga ang Cagayan de Oro sa pagpangatake. Apan kinahanglang andam sila sa kanunay, batok paninorismo. Muna lay mga issue nga na ay mga armed groups sa hinterland barangay, no, tapos sa mga possible nga esparo, no, pero so far wala pa man punta na nabiktima ni ana, pero continuous ang atong paghimangno sa atong mga personnel, mabantay gyud sila always. Tuod man lauman kunong maapektuhan ang dagan sa trapiko tungod sa hugot nga seguridad. Sa Kugon Market lang, dunay mga dalan nga isirado sa mga motorista sugod alas 5 sa hapon hangtod na alas 5 sa buntag tungod sa night market. Lakip na ang Osmeña Street, yakapin Captain Vicente Roa ug Daumar Streets. Gitanaw sa kapulisan nga posibleng gamiton sa mga terorista ang mga sakyanan o car bomb sa ilang pagpangatake. Hinihiwalay po natin yung mga sasakyan at tao. Pinaghihiwalay po natin. Magkakaroon po yan ng yung ating mga sasakyan na pupunta rito at mamamalengke, mamimili. Meron pong isang area i-designate na kung saan doon lang sila magpa-park para ang papasok lang po dito sa area, sa market area, ay yung mga taong mamimili lang po. Wala hinoy pagbabag si Junjun sa lakang sa mga otoridad, basta kung para lang matud pa sa kaayuhan sa tanan. Mayag po na. Mayag po na. Ano man? Kaya kanang ilang gikuhan. Ay nanay, bago pa man nila gisugdan god. Nga ilang isira dire. Ako, yun na mo kanik. Ang Kugon Market ang pinakadakong palengke sa Cagayan de Oro City nga matag adlaw ginadagsa sa libuan ka mga mamalitay. Gipatuman sukad kaniadtong Sabado ang pagsarado sa mga dalan o wala pay gihatag nga petsa ang kapulisan kung hangtod kanus kini taman. Panawagan sa mga otoridad ang pagkamabinantayon sa tanan labi na sa mga kadurahang mga tao ingon man sa butang sa palibot. Sara? Okay, dagang salamat Clyde Macascas.